Wala biligya boxer na ni. Lah. Monggo di ka trabaho ro ba dok? Hi guys, may bulong lang mo guys, wala mi brief ming duang Rex. Rex, hi sa Rex. Wala mi brief, mga tumig mall ron. Mall ba day? Basta wala mi brief guys. Nak, sorry jigay nak, wala ko'y kapalit ni mo nak. Ano sa may gusto ni man ni nak? O juday karta nak. Nak, butang na nak. Wala lagi tayo karta nak. Mulawan ta ni nak ko tayo karta. Higong draso. Rex. Pag kinanglan dyan ni mo, Rex, oh. Tikon to. Ngay ko bitis kay vlog. Angayin kay. Ha? Angayin ka. Kuha niya. Pero, brief mo kinanglan yun ni mo, Rex. Gaprito og sa karne si Bo. Muna magikagira ni gawas. Una samad pa, oh. Labi ka. Mustang gira sa Iraq dong. Si Rex kay bukan pa siya, masulong po siya sa Iraq. Naka-facial, naka-jacket, naka-gloves. Kana lang gani mahadlo ka sumo tagbala imong kanon na. Mo jud, magpulis man kang kinanglan. Jud. Ayaw pag konis ala tanan. I-explain. Unsa na yung sugal sa nang panahon? Ano naman na yung mga years kaniyo 2003. Oh, year. Oh, baliw mo eh. Pagnaon mo. Line of to. Oh, patagnaan mo sa year. Oh, nga na. Di yun. Ano mo? Panahon mo sa Wala rin tagna. Diyan ko matagdaan ni may mo ng piso. Wala. Dipinis yung pusta. Wait, tagtagdos mo. Panahon mo sa panahon. Yan eh, ano? Baka na mo. Panglitan singgo, panglitan go, gigo. Palitan go imana. Palitan go imana punan. Punan. Mana. Kana go. So kayo na. Ah. Dapat mangita ka kwarta nga. Ilan ang barrier? Dili kayo ba? Oh. Bro ito daan nga bago. Yan na. Na? Murag tinuod na murag dili. Hanap to. Oh. Oh, dos. Ano na siya? Oh, ako na po tagna. Ako tagna. Oh, ana ka good. Wala na ikabot TV sa day. Wala na ikabot. Pay buwang. Patak mo no. Ako mo duk. Oo nga ni. Nagkuha ang Champions Ingo, gapili giro. Gapili giro. Singko manigo. Papiso de bago. Sumna. Ano? Nokto. Ano? Sa tagnaon na ni Bao. Tagnaon na kami. Ningon na mag-line up to. Ngayon ito nga ni 2000. Ah. Nilanak ko lang. Tagnaon niya pila. Yate. Ano? Yate. Roller ba okay lang? Roller. Prasa. 2013. 2010. Wala magtinood si Bao. Ano na ba? Tuk. Ang puta. Seryoso, magkimutula ba? Seryoso, magkimutula. Ang puta. I ain't never met a girl like you, and you'll never find a man like me walking out the door. Ano sa may magic ni mo? Ano sa may magic ni Line mo? of 1, dos. Wala ka pala just one na. Wala ka pala na. Rich kid, mong gagod.